na dahil si Trey? Okay ra, Sarge. Seryoso ka? Okay ra. Kaya akong helmet, gitarong ni mo yung taon. Tarungan taon akong helmet. Sarge. Gisod tag drive. Check the area, Agent Trey. Check the area. Okay, Sarge. Muni. Sabay mo radyo. Madunggan ta sa kalaban. Pasisa na, Sarge. Dahil nga channel. May ganin niya akong radyo mo, andar pa. Unsa tong next buhaton, Sarge? Wala tilain buhaton. Natay kitaon bagong estudyante. Gusto mo sulod sa army. Magdungag na po ang tao, Sarge. Left, right, left, right, left, right. Saan, Sarge? Ako na Agent Trey. Left, right! Sarge, good morning, Sarge. I'm from Blackpink Battalion. Blackpink Battalion? Asa man, Sarge? Asa yung batalyon? Kasi yung commander dito. Among commander, Sarge, sa Sandara Park. Nga nang gusto makamuapil pagkasundalo. Gusto ko mapil, Sarge, kaya daghang lalaki, Sarge. Save. Save ta. Pareta. Pag daghang lalaki, Sarge, piting lingawa. Labinag mga itsuraan. Di ba? Yes, Sarge! Pero time sa Sarge, pula lagi kayo sa kaping. Normal raman naka-blush on man na. Unsa, Sarge? Ang buta na niya. Ang pula pa ni mga pling. Na. Limbutang ra ko blasyon, Sarge, para dili hagay. Ga-blush on day ka? Ako ga-polvos lang ko. Ay! Bandog first kay ka, Sarge! Ay naku, Jami nga. Alin na dire. Tanawa ko sa mga requirements para makasulod na ka. Dali. Ano na eh? Tara akong requirement, Sarge. Taraw nga yung sinudugan. Tara akong requirement, Sarge! Basta ako na to Agent Trey kay para Sige. makasigurado kita nga disiplinado ni. Asa kagikan? Asa ko gikan nagtrabaho, Sarge? O asa ka last nagtrabaho? Parlor, Sarge! Bayot ang siguro ni Sarge. Dili, Sarge! Guardia ko dito! Gwardiya day, abi na ko tiglante sa buhok. Sex ni mo. Hoy! Personal na kayo, Sarge! Ay, siguro wala bayot. Para sa ta innocent. Ate, yung sa minduha ba eh? Kasi tanaw ni mo na Agent Trey. Mura man nagbayot, Sarge. Hoy! Bayot ka? Tanaw ni mo, Sarge! Sumbakay tan tulo! Ay, sige, iso maldita kay kaba. Akong patunayan, Sarge, na dili ko bayot! Sakit daw! Kusga pa! O di ba lalaki na? Kulang pa man, Sarge. Tas ay mo tingog! Bigla mo na, Sarge, mura magbayot. Wapagin ko ng trabaho! Stress na kayo! Pasensya na kayo, sir. Sige, dawat na ka. Basta imong patunayan nga karapat dapat ka diriya kasabot! Agree! Pagtarong ba? Agree! Tabang! Sarge! Tabang, Sarge! Unsay problema? Sarge! Mga aswang, Sarge! Nagugod sa kuwa! Agent Trey, mahadlok din yung mga diwindik aswang. Si Sarge. Sarge, ako'y bahala na, Sarge. Pasin ako, Sarge! Sige, tulog lang kaya para mudako pa ka. Sarge, botin. Kita'y bahala na. Sure ka, Sarge? Wa ba yung kakadala sa imong pusil? Masarge, baday ko di ko kabalo magkinamo. Sir, kaya niya mo na, sir! Salig lang ka ng Sarge. Oh no! Si Ash ako. Sa problema, Sarge? Nibalik lagi ka, sir. Pwede na sila awayon. Video ko lang. Kastukan dyan ako na sila. Away, video call? Pwede din na. Sarge, basing kailangan ng pusil. Sa pagtuloy mo sa ko, magsalig kong pusel. Kaya na ko ni. Watch and learn. May makipag-away dito sa Dando ha. Uli na ko. Asa ba to si sir? Sarge! Sarge!